Magandang araw po sa inyo. For today's video, take two. Magandang araw po sa inyo. Ayon sa balita, mayroon daw taong kakaiba, half human, half zombie. Dapat ba tayong matakot sa taong yan? Yan ang alamin natin kay Kabayang Tatang. Kabayang Tatang, pasok. Yes, kabayan. Hello. Bayan? Oh, hello. Yes, Tang? Go ahead. Yes, kabayan. Oh, hello. Yes, kabayan. Hello. Oh, hello, kabayan. Yes, kabayan. Oh, hello. Hello, Tang? Medyo choppy ka. The number you dialed is not in service. Na. Ayog tubag, kaya di man ikaw ang pangutana. Oh, yes, kabayan. Oh, hello. Madungog rin mo, kabayan? Okay, yes, Kabayang Tatang. Oh, yes, kabayan. Hello. Go ahead. Yes, kabayan. Na ako diri kay wa man ko diha. Mindset. So karon, di ana sa akong kilid. Ato na isang sutaon ug unsa gyud ni siya. Ay ilang isa nga rastaman. By the way, sir, kinsa gyud timongan? What? Bastos! Anak ko, kinsa gyud tuod ka? What? I can understand you. Nako, kabayan. English man dahil Manus breed man sa tani. By the way, sir, what's your name? Ano? Pwede Tagalog na lang? Saan yung tinood, sir? English or Tagalog? Tagalog. Unya, nga mag-in-English man ka, sir? Wala na ba? Sagot taon. Okay. Unsa gyud inyo ngan, sir? Tagalog please. Na. Sige. Ano po ang inyong pangalan ulit? I'm Rastaman. Yo. Half human, half zombie. Ala, hadlok ba di ana, sir? Mukha ni kag tao day. Kay half human, half zombie man day ka. Dili, pod. Kaya wala ko maanap kang hilaw. Kasi bata ba ko? Spaghetti ra og regular yam ang kaon jalebi. So karon, vegetarian ako. Original Rastaman. That's why they call Rastaman. Unya, sir, mudagan ka. Ay, dili dong. Wak naman ko mayabag. Aw, iste. Unsa imong daganan nga posisyon, sir? Simple rin. Presidente rin daw. Unya, mudaog ka, sir. Isip presidente, kaya nimong dalhon ang nasod. Dili, presidente sa kaso daw. Kapilya na ba? Lain bay ato, sir. Unsam nang nasi mong naong? Tato na dong. With symbol. Unsa gyud to ang simbolo na, sir? So, kini dong. Mana kong dyan ay. Mana mo lang tao sa ugmaon sa mga tao nga may ugma. Pero man sila today, wala tomorrow. And this is my infinity ring. Ako na isang ipindas palawan kayo sa crisis man daw. Okay, sir. What's your motto, sir? This is my motorcycle. Susi, umaapoy, may pakpak, lumilipad sa nanggula. What you gonna do, sir? What you gonna do? Wanna be bad boy?